DILG, unsa na? Barko sa kalsada? Pwede di ay na? Just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. Yes, Madi. Ang barko o barangay road clearing operations usa kini ka programa sa DILG para masiguro ang limpyo ug free from obstruction ang atong mga barangay roads. Kini gipahigayon ug sa DILG Memorandum Circular No. 2024-053 o ang nationwide implementation of barangay road clearing operations, validation and recognition nga kabahin sa Bagong Pilipinas program. Apil dinhi ang pagtangkang sa illegal structures, parked vehicles ug tanang obstruction sa dalan para mas safe ug haksay ang pagbiyahe. Mao din na ang barko. Dili barko sa dagat, kundi barangay road clearing operations para sa tanan. Tama, Madi, kay kung limpyo ang kalsada, mas hapsay ang pagbiyahe ug mas luwas ang komunidad. Busa, Madi, atong suportahan ang barangay road clearing operations kay ang limpyo nga kalsada, luwas nga dalan para sa tanan. Klaro na? Follow for more.